Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Pipila ka mga deboto sa Poong Jesus Nazareno ang miduaw na karong adlaw sa Archdiocesan Shrine of the Black Nazarene, Jesus Nazareno Parish sa Cagayan de Oro City. Pipila ka mga memorabilia sa poon, mapalit na sab duol sa simbahan. Ani report ni Cyril Chavez. Bispira sa pista sa Poong Jesus Nazareno, hinay-hinay ng midagsa ang pipila ka mga deboto sa Archdiocesan Shrine of the Black Nazarene, Jesus Nazareno Parish sa Cagayan de Oro City. Apan di isusama kaniadto nga dagsa nagyud ang mga tawo alang sa pahalik sa imaen sa poon. Karon, kamatikdan kaminos pa ang mga miduaw sa mong simbahan. Usa sa mga miduaw gyud karong adlaw si Nelly kinsa taga Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City kung asa misaysay nga sukad tuig 2016. Deboto na siya sa poon. Matud pa, nagsugod ang iyang pagkadeboto sa imahen sa Poong Jesus Nazareno human nga mahibaw nga aduna siya'y balatian. Ato nga time naghupong kog maayo. Unya nag-ingon ko sa Black Nazarene, nagluhod ko. Tabangan ko nimo nga kaya na ko ni akong balatian. Karon dalhon bang katedral, dili na ko makaya nga maglakaw kay sakit akong tiil. So sunod mga katuigan kun imo kong ayuhon. Promise ako jud kang ubanan. Ang deboto sab nga si Cecil kinsa residente sa Barangay Nazareth, hilabihan ang pag-ampo ngadto sa poon. Matud pa, hilabihan ang iyang pagpasalamat sa poon sanglit gidungog jud niini ang iyang mga gipangamuyo isip usa ka single mom. Karon tuiga iyang pag-ampo nga makalampo sa pagtuon ang iyang nabiling anak nga nag-eskwela. Pag-ampo ra jud, pag-ampo panalangin sa atong nga maayo tong paglawas sa New Year. Usa ka santos nga misa sab ang gihimo sa simbahan subay sa nagsing-abot nga kapistahan. Samtang plaster na sab ang mga manindahay og memorabilia sa Poong Jesus Nazareno. Mudagan ang presyo sa mga imahen gikan sa pinakagamay nga 100 pesos hantod sa pinakadako nga 3,500 pesos. Aduna sa mga panyo nga tag 50 pesos, kandila nga tag 20, t-shirt nga 250 hantod 300 pesos o bracelets nga 40 hantod 75 pesos depende sa klase. Sa tanan nga moapel og translation sa Nazareno, namoy mga baligya dire og manghinaot sad ko nga kanang magamping kanunay labi na karon sa panahon karon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.